Guys, welcome masab sa sambingay sa Kristohanon nga mga minugbong storya nga daghang mga lesson nga makatuna nato sa atong pagpangalagad sa Ginoo. So part 5 sa ato nga sambingay mahitungod sa kamatayon. Mana nato ang part 4. Wow, praise God. So ana nata sa part 5 nato nga mahitungod sa kamatayon. So para masabtan nimo guys ang part 5 inani ang storya ug senaryo. Usa ka adlaw niya na kining usa ka pastor nga nagwali dito sa namatyan. Unya pagkahuman niya agwali timpo naman ang snack. Daghan man kay tawo nakatambong. Ang nahitabo guys kay nahutdan og sudlanan og kape. So nahutdan sila og baso. Tungod kay pobre ang namatyan, so daghan mang taong nitambong og daghang nangapi kay tingkapi man guna kanang mobilar ba mo kape gyud. So nahutdan mag baso kay pobre man tong mao nga namatyan. So ang ending katong namatay tibihon de ito. Unya do na may niduol kaniya nga katong asawa. Inshallah, si pastor wa di ay baso. So karon niingon ang asawa sa namatay nga, ay sagdi lang pastor, ako lang tong kuhaon tong baso sa ako ang bana. Ako man gyud tong gitaguan tong iyang baso. So kining pastor na siya nga tibihon ra ba guning namatay. So naguna-una ang pastor nga tibihon ra ba. Okay? So karon ni tudlos na ning baso. Nakulbaan na ning pastor kay kato na yung basuha, baso tos namatay. Unya, muto timplahan ng kape. O ang asawa pag yung timpla sa pastor, kuning ihatag nimo na pastor, pangapi na. Pasensya na pastor, wala gyud tay laing baso, kanira gyud ang baso sa kumbana nga namatay. Okay, so muto nga naghuna-una ang pastor kung unsaon niya kini pag-inom kay kanila ging galikay siya kay tibihon biya tong namatay. O basi unyag matakdan po niya siya TV. So, kalikay-likay taon siya. So, nahuna-una niya sa kaning namatay. Sigurado guni nga tuuhon. Okay? So, tuuhon man tong namatay, yung yun-una ang isa nga, diri kong tungab sa wala. Diri ko sa wala mo tungab niini. So, gikuptan niya sa wala. Imbis tuo to, mag-ana siya, kay tuuhon man kuno matud paspasto tuuhon gining namatay. So yang himo ihang giwala pagkupot ang baso. Sa to pa niyon sa siyang una-una nga diri ko mutungab sa pikas kay kung tibihon to tuwa siya pikas ra nga ang sa baso. So wala mi nagka lips to lips sa pagtungab ning basuha. So karon pagsugod na nagtungab naa ba na igsuon nga ning hilak man tong asawa sa namatay. Niingon man tong nasyak ang pastor kay nihilak maning asawa sa namatay. So nangutahan ang pastor na unsa man kasis. So niya ang asawa, pastor gimingaw noong kus akong bana. Nganuman pareho jumog tinungaban sa akong bana, walhon pud to akong bana na diha na. Baling syak sa pastor kay imbis naglikay siya natungaban hinuon niya kay walhon pud itong maong namatay. Okay, so guys, dinilang tagutob sa ato ang istorya karon. Kini nga sambingay part 5. Doon na kitay lesson nga makuha nini nga kini bitong kamatayon sa binahal sa atuang kinabuhi kung mo'y mitaliwan. Grabe gyud ang kasakit nga bation sa atua. It's normally nga masakitan gyud ta tungod kay mutaliwan o mitaliwan na ang minahal ato sa kinabuhi. Unya dili na nato sila ikita physical. Okay? Dili na nato sila makauban, masulti physically. So, normally, bation yun ta og kamingaw. O gawas pa niya na, grabe yun ang kasakit nga masinati sulod sa ato ang kasing-kasing. Pero guys, ang Diyos mag-comfort nato. Kung nasakitan ta sa mga minahal sa kinabuhi nato nga mitaliwan, o pinakamahal ginato sa kinabuhi nga mitaliwan, so mamiss nato ang ilahang ipanghimo, sa buhi pa sila, no, ang makamingaw, katong mga maayong ilang gihimo sa tua, normally makamingaw yun na ang mga kamaayo sa mga tao nga mitaliwan nga sa buhi pa to grabe ang kamayo niyang ipakita diya sa imuha. So normally makamiss yun na siya. Okay, pero hinumdum ini once nga katong namatay nangalagad to sa Ginoo. Okay, once nga katong namatay nangalagad to sa Ginoo, adto to dalon sa ginharian sa Ginoo, sa kamot sa Ginoo. So sa to pa kung gusto ka nga magkakita gihapon taniya katong mga minahalatos kinabuhi nga namatay nga nangalagad, kung gusto ka nga magka-reunion ta dito sinarian,
o magkakita ta didto atong kamingaw mapulihan og kalipay tungod kay makita nato siya didto unya. So dapat pod nga mintras buhi ta karon mga lagad ta kitang nabilin mga lagad ta kung gusto nato nga makita nato ang atong gikamingawan nga mitaliwan na nining kalibutan na. Ngano man kung dili ra man gyud ka ikaw mo'y nasakitan sa kamatayon sa minahal nimo sa kinabuhi. Matud pa sa Psalms 116 verse 15, pagkasakit sa bation sa Ginoo kun mamatay ang usa sa iyang katawan. Okay? Niingon dinhi nga pagkasakit sa bation sa Ginoo kung mamatay ang usa sa iyang mga katawan. Di ba? So ang simpatiya sa Dios, ang kasing-kasing sa Dios pareho sa imong gibati. Kung nasakitan ka nga may mitaliwan nga minahal nimo sa kinabuhi, ang Dios pod nasakitan pod siya nga mamatay ang iyang pinili o iyang katawhan. Di ba? So atong hinumduman nga ang Dios di ay pareho tagibati. Pero ang nakanindot kay ang Dios mag-comfort sa ato. Sa Revelation gisgutan diya Revelation 21 verse 4 nga sa dihang makaadto na ta sa iyang ginharian, pahiran niya ang atong mga luha. Okay? So wala na ang kamatayon. So atong pagabasahon Revelation 21 verse 4 para atong masayran gyud kung unsa gyud ang impact kung ang tao mahipunta dito sa langit once nga namatay siyang nangalagad sa Ginoo. Okay? Revelation 21 verse 4. Matod pa niya dinhi, pahiran niya ang ilang luha ug wala nay kamatayon o kasubo, paghilak o kasakit kay nahanaw naman ang daang mga butang. Okay? Mintras nga naapatan ng kinabuhia nining kalibutana, dunay gitawag og daang mga butang. So kani mga daang mga butang dala niya ang kasakit, kasubo, okay? O kaning kamatayon. Pero sa dihang maadto na tas ginarian sa langit, islan ka na sa Ginoo og pahiran ni atong mga luha ug wa nay kasubo dito, puros na kalipay. Okay? Puros na kalipay. Wala nay kamatayon, wala nay kasubo, wala nay paghilak. So normal nga ning kalibutan na muhilak ta. Normal nga ning kalibutan nga mingawon ta. Kaya doon na pa tayo gitawag og tawhanon. Pero once nga atong kinabuhi mo taliwan na po ning kalibutan na, islan kini lawas nga espirituhanon. Okay, dili na kini mubati o kaguol. Dili na kini mubati o kasakit. Kung ang tao namatay nga adunay Ginoo. Pero kung ang tao namatay nga walay Ginoo, bubati siya grabing kasakit dito sa linaw nga kalayo. Munang guys, kung ang namatay nato minahal sa kinabuhi, nangalagad to siya. Praise the Lord. Kung nangalagad po kakaroon, nagdidawat ka ni Kristo, magkakita aragyapon ta sa maong tao. Sa ato pa, dili ta angayan nga magpadala sa kasubo nga nasinati nato karon. Kaya ang atong buhaton nga magpa-comfort ta sa Ginoo nga kung muabot na pod ang kamatayon sa kuha, magkakita ara gyapon mi sa akong pamilya nga mitaliwan kay nangalagan man pudto. So di ba? Usa na ka comfort sa Ginoo nga ang Dios nag-andam og ginharian aron nga kadtong mga nangalagan niya isa diya sa Revelation nga bulahan kadtong nangamatay nga nag-alaga diya sa Ginoo. Di ba? So, atong hinumduman nga normal nga mingawon ta, pero ang Dios mag-comfort sa tuwa. So, ang Dios ra gyud ang mag-comfort sa tuwa. Munang ayaw gyud biya while adunay mga minahal sa kinabuhi nga mitaliwan ining kalibutana, ayaw biya sa Ginoo. Okay? Ayaw ka discourage sa mga panghitabo. Kay it's normal nga muagi gyud ang mga tawo kamatayon, physical nga kamatayon. Is part na siya sa atong pagpuyo ning kalibutana. Nga matod pa sa Ecclesiastes chapter 3 ba na siya verse 1 nga ang tanang panghitabo ning kalibutana gilatid ng daan sa Ginoo. Okay? Gitagna na daan, gilatid na daan ang tanang panghitabo nining kalibutana. So ang Dios ra gyud ang magbuot. Kay siya man ang nagpahimugso nato, siya ra pod ang nagpahulam sa kinabuhi, so siya ang may katungod nga mubawi. So tanang panahon, tanang sitwasyon, pasalamat ta sa Ginoo. Okay? So, dalaygon ang Dios dinilta kutob sa ato ang istorya part 5 sa ato ang sambingay mahitungod sa kamatayon. Kung na-bless ka, paki-comment lang sa atong comment section and be sure kung bago pa kaning channel, paki-subscribe para daghan pang istorya nga imuhang mapulot ug daghan pa kang matan-aw nga mga istorya. So guys, kini ang part 4 sa ato ang sambingay sa Kristiyano mitungod sa kamatayon. Daghan pug kang makatunan ini. Ayaw kalimot sa pag-share niini ngadto sa ubang tao. So, i-click lang ni dita, daghan po kang makatunan ning part 4. God bless and glory to God.